Atong simbahon atong buhi nga Dios pinagi sa mga awit atong kantahon ang Daygon Ko Ikaw. Walay sukod ang gugma mo, dili matungkad kanunay nabago, dili mausab ang katahong sa presensya mo, kanako nagligon. Balaan ka Diyos sa tanan, dayguni mong ngalan. Daygon ikaw, daygon ikaw, balaan ka Diyos sa tanan, dayguni mong ngalan. Daygon ikaw, daygon ikaw, daygon ikaw, balaan ka Diyos sa tanan, daygon ko ikaw. Atong balikon pagkanta. Walay sukod, walay sukod ang gugma mo, dili matungkad kanunay nabago, dili mausab ang katahong sa presensya mo, kanako nagligon. Balaan ka Diyos sa tanan, dayguni mong ngalan. Daygon ikaw, daygon ikaw, daygon ikaw, balaan ka Diyos sa tanan, dayguni mong ngalan. Daygon ikaw, daygon ikaw, daygon ikaw, balaan ka Diyos sa tanan, daygon ko ikaw, daygon ko ikaw, daygon ko ikaw. Pila ka higayon sa atong kinabuhi nga diin kusog kay ta mohukom sa uban. Kusog kay ta manaway sa uban.
nga din mohukom kita base kung unsa atong nakita o di ba base sa mga istorya nga atong nadungog sa gawas nga din wala gani ta kabalo kung tinuod ba og dili. Nga din nay mga tawo nga kusog og mobuhat og istorya, kusog mo daot og kinabuhi sa ubang tawo, kusog mohukom sa usa ka tawo hilabi na kanang tawhanan nagabuhat og sala. O hilabi na bisan pa sa mga Kristohanon nga diin usay di malikayan nga moingon ta kaning tawhana tungod sa iyang kinabuhi ngingon ana, tungod sa pagpadayon niya og buhat og sala. Mo jump din ta ngadto sa conclusion nga moingon ta imperno gina siya. Apan ang pangutana sakto ba gyud diay na? Ang pangutana nga diin sakto ba gayud nga diin atong hukman ang ubang tawo nga murabag kita maoy nagkontrol sa ilang kinabuhi. Nga moingon ta nga naaman tay gitawag og freedom of expression nga pwede lang ta mo express kung unsa ang ato ang view or unsa ang ato ang nakita or nadungog sa usa ka tawo base sa iyang nga gibuhat. Apan sakto ba gayud diay nga ato silang hukman nga murabag instead nga ang ilang kinabuhi continuation pa or continuing pa ang ilang kinabuhi, nagpadayon pa ang ilang kinabuhi, pero kita mismo ang nibutang og period sa ilang kinabuhi. Sa matag period nga atong gibutang sa kinabuhi sa usa ka tawo, magpabili na siya og usa ka question mark. Ngano man nga atong gibutang og period ang kinabuhi sa usa ka tawo. Angayan bagayod kita nga mahukom. Og kiniini nga ato ang paghisgutan karon. Maghisgot kita mahitungod sa ang matarong sakto haom nga hukom sa Dios ngadto sa mga tawo. Og atong tubagon ang usa ka pangutana. Angayan ba ako hukman? Angayan ba kita hukman? If naamoy Biblia, palihog og abli diha sa libro sa Roma, Kapitulo 2, versikulo 1 hantod sa 16. Balikon ko, palihog og abli diha sa Roma, Kapitulo 2, versikulo 1 hantod sa 16. Ang pulong sa Dios nagaingon, busa, bisag kinsa ka pa, wala ka gayoy katarungan nga maghukom sa uban. Kay kun maghukom ka sa uban, apan nagbuhat ka usab sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Nasayod kita nga gipasikad sa kamatuoran ang hukom sa Dios, batok sa mga tao nga nagbuhat ni ining mga butanga. Nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios kung gisaway nimo ang gibuhat sa uban apan mauusab di ay ang imong gibuhat? O giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon og pagka mainantuson og pagka mapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulusol? Apan gahi kag ulo. Busa gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko og matarong nga hukom sa Dios. Kay hukman sa Dios ang matag-usa, hukman sa Dios ang matagtaw sumala sa iyang mga buhat. Alang niadtong mga tawo nga nagpadayon pagbuhat og maayo og nagtinguha sa himaya sa kadungganan og sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko og kapungot ngadto sa mga tawo nga naghunahuna lamang sa ilang kaugalingon og nagsalikway sa kamatuoran og magbuhat sa daotan. Sakiton og paantuson ang tanan nga nagbuhat og daotan, una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Apan hatagan sa Dios og himaya, dungog ug kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo, una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Kay walay pinalabi ang Dios. Ang tanan nga nakasala
nga ilalom sa balaod, hukman pinaagi sa balaod. Kay dili pinaagi sa pagpamati sa balaod, nga ang mga tao mahimong matarong atubangan sa Dios, kundili pinaagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. Ang mga dili Hudiyo wala mailalom sa balaod, apan kung sa kinaugalingon nilang paningkamot magbuhat sila sa sugo sa balaod, kana nahimong balaod alang kanila, bisan tuod wala sila mailalom sa balaod. Ang ilang binuhatan nagpakita nga ang gisugo sa balaod nasulat diha sa ilang kasing-kasing. Ang ilang mga konsensya nagpakita usab nga kini tinuod sanglit, ang ilang mga nahuna usahay naglaban kanila ug usahay nagsupak kanila. Sumala sa maayong balita nga akong giwali, mao kini ang mahitabo unya ni adtong adlaw, nga ang Dios pinaagi kang Hesukristo maghukom sa tinagong mga hunahuna sa mga tao. Magampo kita. Ginoong Dios ni ining kabuntagon, ni ining adlaw o Dios, kami nagapasalamat tungod kay ikaw ang Dios nga diin kanunay nahigugma, kanunay matinud-anon, kanunay mapaubsanon sa tagsa-tagsa na mga kinabuhi. O Dios, tugot ti Ginoo, ngibisan ako sa usa sa pinakaubos nimong alagad nga magsulti sa imong mensahe. Itugot Ginoo nga din ang mensahe mensahe nimo Ginoo ni ining adlaw maoy madunggan ug madungog sa mga tao Ginoo. Nga din mahitisok sa ilang hunahunag kasing-kasing. Nga din andam sila Ginoo. Mugakos Ginoo sa kausaban ug sa kamatuoran Ginoo nga gihisulat o ginahisgutan sa imong nga pulong. O Dios, ikaw Ginoo padayon Ginoo magapanalangin sa matag usa o sa imong nga pulong karon ikaw Ginoo nagapanalangin ng daan para sa matag usa. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Niini atong paghisgutan karon. Naay duha ka klase nga tawo nga gina-mention. Una ang mga Hudiyo, panduha ang mga dili Hudiyo or gitawag natog mga hintil. Kaning moingon tag mga Hudiyo, mao ni mga tawo nga diin gitawag natog piniling katawhan sa Dios, tinuod kana siya. Piniling katawhan sa Dios o tungod na may tay gitawag nga piniling katawhan sa Dios, pipila sa mga Hudiyo, nagtanaw sila sa ilang kaugalingon nga mas labaw sila kisa sa ubang mga tao. Nga din tungod kay mas labaw sila sa ubang mga tao, tungod kay tan-aw nila nagsubay sila sa balaod or sa sakto nga pamaagi. No, kung sa ato apa murbag giobey nila ang napulo ka sugo. Nga mao ni siya ang sugo sa Dios. Ug mao na nga diin sa ilha nga kinaiya nga ingon ani nakaminos sila sa uban. Ug tungod kay nakaminos man sila sa uban sa mga dili Hudiyo, ug mao ni ang ilang gibuhat. Mihukom sila sa kinabuhi sa ubang tao, hilabi na sa mga dili Hudiyo. Apan unsa man ang gihisgutan, unsa man ang gihisgot sa pulong sa Ginoo? Unsay giingon sa bersikulo 1? Busa bisan kinsa ka pa. Kung tag bisan kinsa ka pa, wa nagpasabot nga diin wa kay labot tungod kay dato ka, wa kay labot tungod kay presidente ka, wa kay labot tungod kay hari ka, wa kay labot tungod kay pastor, pare or bisan unsa ka nga leader ka sa usa ka religious organization, o di ba ka usa ka leader sa inila nga grupo, o di ba ka usa ka artista, ilado nga tawo. Wa nagpakita nga diin lingkawas ka or wala ka nahisulod ni ining gihisgutan sa bersikulo 1. Ingon busa bisag kinsa ka pa, unsay giingon dire, wala ka gayoy katarungan nga maghukom sa uban. Ngano man. Again, si Pablo nagahisgot sa mga Hudiyo nga diin, ingon siya nga diin, mga Hudiyo, tinuod man nga pinili ka mong katawhan sa Dios. Apan wala kay katarungan nga mohukom ka sa usa ka tawo nga murabag mo ingon ka nga dili mo luwas tungod kay mga Hudiyo mo ingon kami ray luwas, dili mo luwas, kami ray nagsubay sa balaod, kami maoy sakto, kami maoy naa sa matarong og sakto na dalan. Ang inyong ginasubay sayop. Apan wala kay katarungan nga mohukom sa uban. Kay
Kung maghukom ka sa uban, apan mao kini. Nagbuhat ka usab sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Pasabot niya na nga diin, naipipila ka higayon, nga diin, usahay mohukom ta sa uban, apan nagbuhat po dayta sa sala sa uban, nga atong gihukman, ngadto nila. Mura ba og atong isulti nga, pareho ta nagbuhat og sala, pero ngano kung ikaw mo imubuhat og sala, bati man tanawon. Kuha na to? Nga kung ikaw mo buhat og sala, bati tanawon, tapos kung ako, murag okay raman. Sakto ba di ay? Nganong hukuman ta sa uban, unsa may giingon sa Matthew City. Di nakakita ka sa gamay nga puling sa mata sa ubang tao. Panuwa jud ka kita sa truso nga nagbabag sa imong atubangan. Kusog kay ta mo buhat, kusog kay ta mo kita og sayop sa ubang tao. Ngano wa man nato tanawa atong kaugalingon nga naapod tay sayop. Og mao ni siya ang fallen tendency sa tao. Nga tanaw na to nga sakto ta atubangan sa uban. Nga din maski nagbuhat og sayop, gibuhat ato sa tago. Tanaw na to nga murag okay lang tungod kay walay nakakita. Tapos kung ang tao nakabuhat og sala sa publiko, ato silang hukman tungod kay nakabuhat sila og sala. How about sa usa ka simbahan? Ang imuhang kauban sa kauban na Kristohanon sa simbahan nakabuhat og sala. Tapos grabe kayo siya ka-down tungod sa sala nga iyahang nabuhat. Then here we go, pipila sa mga Kristohanon maingon, ada mayra, mao bitaw na. Sakto bagay di na. Instead nga atong i-encourage ang usa ka tawo, instead nga atong bitaron ang usa ka tawo pabalik ngadto sa tiilan sa Ginoo. Ngano ato man silang patiran palayo sa tiil sa Dios. Ngano ato man silang patiran nga diin nagkamang sila, naglisod sila padulong ngadto sa Dios. Ngano dili man nato sila agakon. Lisod ba gayud di ay na siya natong buhaton? Maingon ta, nagdepende na siya sa sala. Tinuod nagdepende sa sala. Apan, ang akong pangutana mao kini siya. Ang hukom sa tao nga mo yung tag nakabuhat siya og sala. Pero unsa man imong gisulti, unsa man ang hukom nimo ngadto sa usa ka tawo? Tod sa sala ba nga iyang gibuhat ato nang i-cut off ang tanan, nga mura bag ato silang mura bag exile na jud, nga wa na jud mo ilabot diri, wa na jud mo katungod diri? Sa tinuod, natay gitawag sa English nga alien or alienated. Ang word nga gigamit sa English nga alienated, nga gigamit ning Paul sa pipila niya ka mga libro. Mao ni siya ang ato ang kahimtang taliwala sa Dios. Nga din mura taog alien atubangan sa Ginoo. Unsay pasabot niya na? Nga din ang Dios grabe kagamhanan, ang Dios balaan siya. Og nahilayo kita atubangan sa Dios. Nahilayo kita, ang atong relasyon grabe kalayo. We have been alienated. Grabe kalayo. Wala jud tay maski 1% nga duol ta og kaya tang mutapad sa Dios, wala. As in totally opposite jud ta atubangan sa Dios. Apan ang gibuhat sa Ginoo. Unsa may gibuhat sa Ginoo? Tungod sa dako natong sala, ug mao ni siya ang ginahisgutan sa Roma. Tungod sa sala sa tao, ang gibuhat sa Ginoo, siya mismo ang nagbuhat og paagi. Siya mismo ang nagbuhat og solusyon nga mamatay nga ibabaw sa cross. Para unsa man? Para dili na ta mahimo nga alien or layo kita ang atong kahimtang sa Dios. Para mabalik ang atong relasyon sa Ginoo. Tapos kung ang tao nakauban nato sa simbahan nakasala, unsa may gibuhat sa Ginoo? Ang Ginoo namatay nga ibabaw sa cross para sa sala sa tao. Apan kita mismo mo inibutang og period sa kinabuhi sa tao. Di na siya mausab, di ba? Musulti ta, di na siya mausab. Kanunay naman siya nagbuhat ana. Mao na gina iyang kinabuhi. Mamatay na gina siya, ingon ana lagoy na iyang kinabuhi. Wa na imposible na kanay siya mausab, ingon daghan kay tag istorya may tungod sa kinabuhi sa ka tawo. Especially makakita ka sa mga tao nga gitawag na to og mga drug addicts. Daghan kay tato,
daghan kay mga arayos nga diin piaot na kignaw nga kanang adik jud tapos mo-tan-aw tang imposible na kanay siya mausab. Kaning batasan nato nga muhukom ta sa usa ka tawo, akong i-remind sa matag usa nga we need to be careful of it. Ngano man? So kay mura mo siya godlike behavior. Say godlike behavior nga mura bag imong gibutang ang imong kaugalingon sa posisyon nga para lang sa Dios. Ang posisyon nga para lang sa Dios nga mohukom siya sa tao, apan imong gikuha ang posisyon sa Ginoo ug ikaw mismo mo inilingkod dito ug imong gihukman ang kinabuhi sa tao. Godlike behavior. Naabata niini nga mura tag Dios nga mohukom sa ubang tao. Nga mura bag kita mo ay nagkupot sa kinabuhi sa katao. Brothers and sisters in Christ, kung naaman tayo nailhan nga mga Kristahanon o mga anak sa Dios nga hinay sa laag o nakabuhat og sala, ato silang bitaron pabalik paduol sa Dios. Di nato sila isalikway palayo ngadto sa Dios. Nga diin sa bersikulo 2 nagingon, nasayod kita nga gipasikad sa kamatuoran ang hukom sa Dios batok sa mga tawo nga nagbuhat ni ining mga butanga. Nagbuhat og sayop. O di ba ka nagsubay sa balaod nga tan-aw nila sakto ang ilang gibuhat. Apan unsa may ginahisgutan diri? Do ang ato nga passage sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 11 nagisgot siya mahitungod sa mga Hudiyo nga diin kamo mga Hudiyo tan-aw ninyo maayo na kaymo sa inyong mga kaugalingon. Tan-aw ninyo sa inyong kaugalingon nga murag labaw na kaymo sa ubang tao. Og mao ni ang gihisgutan ni Pablo nga dili kamo makalingkawas sa silot sa Dios. Sanglit nga Hudiyo kamo, di kamo makalingkawas sa silot sa Dios. Nga diin sa bersikulo 12 hangtod sa 16, ginahisgutan diri nga diin ang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo or kato mga hintil, patas lang atubangan sa Ginoo mahitungod sa ilahang binuhatan o sa paghukom sa Dios kanila. Walay nga ingon nga naay pinalabi ang Dios, wala. Doon natay giingon nga din pinili silang katawhan sa Dios, pero ang paghukom sa Dios walay pinalabi. Nga diin sa bersikulo 2 ato nakita ang unsa man nga gipasikad sa kamatuoran ang hukom sa Dios. Nga din ang Dios mohukom sa tao nakabase siya sa kamatuoran. Laktod nga pagkasulti, kung maingon ta nga si Jesus Christ sa Juan 14:6, maingon siya nga diin ako ang dalan, ang unsa man, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang Dios ang kamatuoran. So kung ato ni siyang basahon sa sama ni ini nga paagi. Hukman sa Dios ang tao pinaagi sa iyaha nga standard or base sa standard sa Dios ngadto sa mga tao. Nga naman, ang Diyos ang kamatuoran. Ngano na may kamatuoran? Tod kay naa ang Diyos. Walay kamatuoran kung wala ang Diyos. Ang kamatuoran na mugna tungod kay ang Diyos anaa. Og mao na sa atong paghukom nga diin sa bersikulo 2, maaplikar sa atag-sa nato kakaugalingon. Nga diin kung naa man tay isulti mahitungod sa kinabuhi sa usa ka tawo, naa man tay isulti mahitungod sa sayop sa usa ka tawo, dapat makabase ta sa kamatuoran. Dapat makabase kita mahitungod sa pulong sa Dios. Adin kung hukuman ta sa pipila nato ka mga kaigsuonan, dapat ana ang gugma, dapat ana ang pagpailob, dapat ana ang pasensya, dapat ana ang grasya sa Dios. Dili lang mura baog kita na noon mo ay nahimo nga naatay license nga mohukom sa usa ka tawo. Tungod ba kay nasayod kita mahitungod sa pulong sa Ginoo na natay license nga mohukom sa mga tawo? Tungod ba nga diin nasayod kita unsa ang ginahisgutan diri sa Biblia, murabag na natay lisensya nga din hukman nato ang mga tagsa-tagsa ka kinabuhi sa tawo nga ikaw mao ni, ikaw mao na. Tungod ba ni ana? Or tungod ba nasayod kita sa kamatuoran og nasayod kita sa kamatuoran, mas nakasabot kita sa kahimtang sa mga tao nga wala nasayod sa kamatuoran. Sanglit nasayod man ta sa kamatuoran, ang atong buhaton, atong ipasabot kanila ang kamatuoran nga atong na sabtan. Dili tungod kay nasayod kita sa kamatuoran og sila wala nasayod sa kamatuoran og nakabuhat sila og sala.
ato na noon silang itukmod palayo tungod kay matarong mi diri nga dapit, maayo mi nga mga tao, palayo nako tungod kay hugaw kay ka. Unsa nga klase nga batasan ni siya? Sama ba sa mga Hudiyo? Nadintanaw sa mga Hudiyo, nasayod sila sa kamatuoran, o tungod kay nasayod sila sa kamatuoran, sakto mi, sayop mo, kamiray luwas, kamudili. Sakto bagay di ni? Sakto bagay di ni nga moingon nga ang amo arang relihiyon ang makaluwas? Sakto ba day na? Dapat diri ra jud ka magpabautismo nga relihiyon. Dapat anhi ra jud ka nga relihiyon mo simba. Sakto ba day na? Sakto ba gayo di ay na? Ang makaluwas sa tao, ang relihiyon ba? Dili. Ang relihiyon ba mao'y gilansa nga ito ibabaw sa cross? Dili. Kinsa may namatay nga ito ibabaw sa cross? Si Ginoong Hesukristo. Ang makaluwas sa tao, si Ginoong Hesukristo, dili ang relihiyon. Dili ang ubang tao. Dili ang imong ginikanan. Nahimo kang Kristohanon, dili tungod kay Kristohanon imong pamilya. Nahimo kang Kristohanon, dili tungod kay naa kay mga batasan nga pang-Kristohanon. Nahimo kang Kristohanon, dili tungod kay nagsigi kag simba, sige kag attend og Bible study, sige kag agdo og prayer meeting, mao nang Kristohanon ka, dili. Nahimo ka nga Kristohanon tungod kay naa kay relasyon sa Dios, naa kay relasyon ni Ginoong Hesukristo. Mao nahimo ka nga Kristohanon. Og sanglit na sayod man ta sa kamatuoran, atong ipasabot sa mga tao nga mao ni ang kamatuoran, dili tungod kay nasayod ta sa kamatuoran, atong itukmod ang ubang tao nga wa na sayod sa kamatuoran. Kita mo'y nasayod sa kamatuoran. It is our responsibilidad nato nga atong isulti ang kamatuoran ngadto sa mga tao. Ang kamatuoran mao ang Dios. Ang kamatuoran nga atong tuuhan mao ang Dios. Ang kamatuoran nga atong isulti mao ang Dios. Ang kamatuoran nga atong isangyaw sa ubang tao mao ang Dios. Ipadawat nato ang kamatuoran sa ubang tao mao ang Dios. Responsibilidad nato isip mga anak sa Dios nga nasayod sa kamatuoran nga atong ipasabot ang kamatuoran sa gawas. Dili tungod kay tan-aw nato sa kaugalingon nato, matarong na ta tungod kay nasayod sa kamatuoran ug atong isalikway ang mga tawo nga wa nakasabot sa kamatuoran. Unsa may ginahisgutan sa tibok libro sa Roma? Ang tibok libro sa Roma nagahisgot siya mahitungod sa pagkamatarong sa Dios nga din ang nakaluwas sa mga tawo, ang pagkamatarong ng Ginoong Hesukristo gibutang didto sa kinabuhi sa tao. Nga di nahimot ang matarong tungod kay naa nato ang pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo. Mao na gihisgutan sa tibok nga Roma. Apan ang mga Hudiyo unsay tan-aw sa ilang kaugalingon, natay gitawag og self-righteous. Nahimo sila nga matarong sa ilang kaugalingon nga sakto, matarong ko regardless og unsa may ilang gituohan. May gitawag nato mga self-righteous nga tao. Nga tan-aw nila sa ilang kaugalingon, matarong kay sila, sakto sila, kamiray luwas, kamiray mga self-righteous. Unsa may ginisgutan diri? Ang tao mahimo nga matarong pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Og dili sa imuhang kaugalingon, dili sa pagbuhat og maayo, dili sa pagsubay sa balaod, dili og niini. Kun dili ni Ginoong Hesukristo. Nga diin sa bersikulo 6, balik ta diri sa bersikulo 3. Nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silot sa Dios kung gisaway nimo ang gibuhat sa uban apan mausab di ay ang imong gibuhat? Di ba? Sa bersikulo 4, o di ba kaha giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon? Naghisgot kita mahitungod sa pagkamaluluyon sa Dios? Og pagkamainantuson og pagkamapailubon? Ato bang giabusahan ang grasya sa Dios? Nga diin tungod sa dakong grasya sa Dios, mao siya ang gibuhat sa mga tao. Nagbuhat kog sala karon, di ba? Magbuhat kog sala karon. Tungod kay nasayod man ko, pasayloon lang ko sa Ginoo. Okay ra ni oy, gamay ra bitaw ni nga sala. Okay ra ni oy, pasayloon bitaw ko sa Ginoo. Unsa man ang naa sa tong kasing-kasing? Every time nga mabuhat og sala, nalipay ba ta? Ang naa ba sa atong kasing-kasing nagtinguha ba ta og pagbuhat og sala? Og atong isalikway ang kamatuoran? Ato bang abusahan ang mapailobon nga kinaiya sa Dios?
Versikulo 5 nag-ingon. Apan nakita nato dire unsa gingon? Apan gahi kag ulo. Busa gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko sa matarong. Ipadayag na ang kasuko og matarong nga hukom sa Dios. Ngano man? Nag-ingon ba nga ngano kita man ang nagbuhat sa atong kaugalingon nga silot? Tungod kay mao kini siya. Kani mga Hudiyo, tinuod nga nihukom sila sa ubang tao. Tanaw nila nga diin sila ray matarong. They are self-righteous. Nga din, kami ray sakto, kamo sayop. O ang ilang gituman, tanaw nila mo isakto. Every time nga nihukom ta sa uban, wala nakabase sa kamatuoran. Panahon nga muhukom ta sa uban, ato pod nga gianam-anam og tigom ang ato ang kaugalingong silot. Namurabag, kita mismo mo nagkaut sa ato ang kaugalingong lubnganan. Ingon ana ang mga pinulungan. Nga din, nagkaut ka daan, tungod kay dira ka ilubong. Og mao ni siya, nga diin, ang ginahisgutan sa pulong sa Ginoo, sa versikulo 4, dire sa kinalasan niya nga part. Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Laktor ka pagkasulti, ang purpose sa Dios ngano buhi pa kita karon. Ang purpose sa Dios ngano nga bisan nagbuhat ta og dautan, wala pa man ta gitawag natog disiplinaha nga grabe ka ngilngig nga disiplina nga mura ba og nangawat ta tapos ang disiplina nimo giputlan jud kag duha ka kamot. Ingon na nga klase nga disiplina. Nga murag giabusahan nato ang grasya sa Ginoo tungod kay matag buhat nato og sala. Tan-aw mo nato wala ta disiplinaha sa Ginoo. Nga murag matag buhat nato og sala, murag okay lang, chill lang, di ba? So every time nga nibuhat og sala, murag walay kausaban nga hitabo. Apan gitugutan na sa Dios para unta nga maghinulsol kita. Apan naghinulsol ba kita? O di ba ka naghinulsol kita sa panahon nga ulahin na ang tanan? Wala na dapat hinulsulan. Sa pulong sa Ginoo sa bersikulo 6 nagingon, kay hukman sa Dios ang matag usa sumala sa iyahang nga buhat. Wa nagpasabot nga din ang tao maluwas pinaagi sa maayong buhat. Nagpasabot diri ang hukom nga gigamit sa Dios mahitungod sa buhat sa tao. Ang kaning word nga hukom is a term nga sa English is reward or rewarding. Nga diin hatagan sa Dios og nindot nga reward ang mga tao pinaagi sa iyang nga gibuhat. Pero wa nagpasabot nga di na maayong buhat sa tao mao'y makaluwas niya. Nagpasabot diri nga din kadtong mga kaanakan sa Dios nga nagbuhat og sakto nga din tuod man nakita nila nga din sayop ang gibuhat sa tao. Apan ang ilang gibuhat nitabang na noon sila sa tao nga din paduol diha sa Dios. Hatagan sila or hukman sila sa Dios, hatagan sila reward sa Dios. Kung atong tanawon ni ana nga paagi. Og dili ingon nga hukom nga din anaay silot. Tuod man naay silot, naay silot sa mga tao nga diin naghukom sa ubang tao apan ang ilang kaugalingon tuan naglangoy-langoy sa pagbuhat og sala. Bersikulo 7 alang niadto mga tao nga nagpadayon pagbuhat sa maayo og nagtinguha sa himaya, mao ni siya ang hukom sa Dios. Hatagan sila og kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila og nindot nga kinabuhi. Wala ko niingon nga nindot nga kinabuhi sa kalibutan. Tungod kay every time sa panahon nga din misalig ta diha sa Ginoo, wala mingon ang Ginoo nga kung mosalig kamo kanako, kung modawat kamo kanako, ana ka mo'y nindot nga kinabuhi. O di ba ka madato mo? Wala misad ang Ginoo ni ana. Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan dili sigurado. Apan ang atong kinabuhi diha sa Ginoo, grabe ka sigurado. Ug mao na siya ang dako nga saad sa Dios para ngadto sa iyang mga kaanakan. O sa uban nga mga bersikulo 8, bersikulo 9, bersikulo 10, 11, makita pud nato nga din anaa pud ang hukom sa Dios para sa mga tao nagbuhat og sala, nga din anaa ang kapungot sa Dios para kanila. Bersikulo 12 nag-ingon,
Atong gisugtan diri nga diin patas lang ang hukom sa Dios ngadto sa mga Hintil ug ngadto sa mga Hudiyo. Nga diin sa bersikulo 12, ang tanan nga nakasala nga wala mailalom sa balaod ni Moises, laglagon apan dili pinasikad sa balaod. Ang tanan nga nakasala sa ilalom sa balaod, hukman pinaagi sa balaod. Atong tugutan nga din, ang balaod, dili mo'y nakaluwas sa tao. Laktod ng mga sulti, ang balaod, gihatag, para ang tao makita niya nga, oops, sayop na ko niini. Gitawag na to, mao ni siya ang boundary. Para makabalo kita, nga di ta mulapas, tungod kay kung mulapas kita niini, sayop na siya. Apan, dili siya makaluwas. Ang balaod, dili mao'y nakaluwas sa tao. Ang balaod, mao'y nagtabang na to, nga mahimo ta, nga maayong tao, pero dili luwas na tao. Kay pinaagi sa pagpamati sa balaod, ang mga tao mahimong matarong atubangan sa Dios kung dili pinaagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. Nakita na to? Ang makaluwas sa tao, dili ang pagkadungog sa balaod. Kundili, ang tao mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagbuhat sa gisugo sa balaod. Mahimo tang matarong sa pag-obey, sa pag-follow, sa pagtuman kung unsa ang sugo sa Dios. 14, ang mga dili Hudiyo wala mailalom sa balaod, apan kung sa kaugalingon nilang paningkamot magbuhat sila sa sugo or sa gisugo sa balaod, kana nahimong balaod alang kanila bisan tuod wala sila mailalom sa balaod. Moingon ta nga wala ta mailalom sa balaod tungod kay ang balaod nga atong ginahisgutan diri mga balaod para sa mga Hudiyo ug katong mga dili Hudiyo dili sila ilalom sa balaod. Apan mao kini siya ang ginahisgutan ni Pablo nga diin kung tan-aw nimo ang makaluwas nimo mao ang pagbuhat og maayo. Sama ra pod nga nagbuhat ka kung sa ang gisulti sa balaod nga tan-aw nimo nga diin ang balaod mao'y nakaluwas sa tao. Let me clarify. Ang pagtuman sa balaod, doon ingon ta nga mao'y makahimo nga matarong ang tao. Tinood ka na siya. Tod kay naa mapud sa pulong sa Ginoo. Nga kung gituman na to ang balaod, o gituman na to ang pulong sa Dios, nga diin kung ikaw mudawat, o ikaw musalig, o ikaw mutuo ni Ginoong Jesucristo, maluwas ka. O imo nang ginabuhat, maluwas ka gayud. Ug mahimo kang nga matarong tungod kay na ang balaod. Apan wa ko niingon nga din ang balaod maoy nakaluwas sa tao. Nga ang tao dili mo patay, dili manapaw. Daghan klase nga mo yung tagbalaod. Again na makaluwas sa tao balikon ta ang atong relasyon diha sa Ginoo. Mingon ta nga bisan kita karon wala man ta nailalom sa balaod sa mga Hudiyo. Apan kung naning kamot kita sa atong kaugalingon nga mao nay tan-aw nato makaluwas nato. Nga nagbuhat ag maayo tungod kay tan-aw nato mao'y nakaluwas nato. Wala tay kalahian sa mga Hudiyo nga tan-aw nila ang pagbuhat og balaod or ang balaod mo'y makaluwas kanila. Atong tan-awon balikon ko. Ang makaluwas sa tao ang atong relasyon sa Ginoo. Nga diin sa bersikulo 14 hangtod sa 16 nagingon sa bersikulo 15. Ang ilang binuhatan nagpakita nga ang gisugo sa balaod nasulat diha sa ilang kasing-kasing. Ang ilang mga konsensya nagpakita usab nga kini tinuod sanglit ang ilang mga hunahuna usahay naglaban kanila ug usahay nagsupak kanila. Mao kini siya. Ngano mo ingon man ta nga mahimong matarong ang tao pinaagi sa pagtuman sa balaod tungod kay makita man gud sa ubang tao nga diin ang balaod ang balaod or ang mga kinaiya nga diin dapat natong pagasuoton or mga saktong kinaiya nga mo'y makapahimaya sa Dios makita sa atong kaugalingon. Balikon ko, ang balaod dili makaluwas sa tao. Ang balaod nagtabang para ang tao mahimong maayo. Apan ang makaluwas sa tao, si Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo nga din mao'y Dios og manluluwas sa tagsa-tagsa ka kinabuhi sa tao. Ako na siyang iyan nga sermon pinagi sa usa lamang ka story. Naay duha ka tawo nga stranded sila sa usa ka isla. Tapos kaning mga tawhan, kaning duha ka tawo naglali sila. Ningon siya nga sanglit wala man tay makaon. Mao kini siya. Siguro
Wala tay makaon tungod kay ang imuhang Dios sayop. Apan ang usa ka lalaki maingon nga, so unsa may gusto nimo? Magampo ay kita? Kung kinsa jud ang tinuod nga naay Dios sa ilang kinabuhi? Or kakinsa nga Dios ang tinuod? Ug mao to ang duha ka lalaki mingon, adto ka sa south, ari ko diri sa north. Apan tuod man naginampuay sila sa usa ka adlaw ni ana. Ang kaning usa ka lalaki nga katong bati ug batasan naay pagkaon nga naabot niya. Apan katong lalaki nga mapaubsanon ug buotan, walay pagkaon nga naabot. Sa ikaduhang adlaw, ang gatong bati ug batasan anaa na po'y pagkaon nga naabot. Apan ang gatong maayo, katong buotan, walay pagkaon nga naabot. Ikatulong adlaw, ikaupat, hantod naabot sa usa ka semana. Taga-adlaw naay pagkaon katong tawhana nga bati ug batasan, bati ug kinaiya, naay pagkaon ngadto niya. Apan sa usa ka semana wala gi pagkaon maski usa ang naabot diri sa tawo nga maayo. Ngano man di ay? Mao to ang usa ka tawo, katong tawo or lalaki nga bati ug batasan, miingon siya, di ba nakita nimo? Akong Ginoo mo'y sakto. Sayop ang imong Ginoo. Sa usa ka semana na ako'y pagkaon. Di ba? Mao to nga nangutana siya sa usa ka lalaki, katong lalaki nga buutan. Ngano ang makipagkaon? Unsa man da imong giampo? Mitubag to ang lalaki. Ang akong giampo, nagampo ko nga naay pagkaon maabot nimo. So makita na to, nga di nang kaning tawhana, ang usa ka lalaki, katong mapaubsanon, katong buutan, katong matarong nga usa ka tawo, ang iyang gibuhat, ang iyang pagampo, kung tinuod ba ang Dios sa ilahang kinabuhi, ang iyang pagampo, nga di ang iyang nga Dios mag-provide niadtong tawhana. Tungod kay nasayod siya sa kamatuoran. Ug dapat mao nay dapat natong buhaton isip mga Kristohanon. Nga di ta mohukom sa uban tungod kay mao ni ang ilang gibuhat. Atong pagabuhaton, sanglit na sayod man ta sa kamatuoran. Atong ipasabot nila, atong isangyaw kanila, atong ipadayag sa ilaha ang kamatuoran nga atong nasabtan. Nga instead nga ato silang hukman, pinaagi sa sayop nilang binuhatan. Di ba mas nindot kung ato silang iampo nga mausab sila ug muduol sila mubalik diha sa Ginoo. Hinaot sa matagusan nato kinabuhi. Tinuod nga matintal ta nga mohukom sa ubang tao, pero atong i-practice nga before ta mobuhi og istorya sa mga tao, atong una-unaon, nalipay ba ang Ginoo sa akong istorya? Iguli na sa tagsa nato ka panimalay, kung naatay mga nadungog nga istorya sa gawas, atong pugnan ang atong kaugalingon, atong i-evaluate ang atong kaugalingon. Matintal madyud ta mohukom. Apan unsa may dapat atong buhaton? Duol sa Ginoo. Ampo atubangan sa Dios. Osba, Lord, ang akong kasing-kasing. Nga diin, dili ko dali nga musulti og istorya nga mao'y paghukom sa uban. Nga mura ba og ako na nooy nahimo nga Dios sa akong kinabuhi og gipulihan na tika. Ngun aning nga kinaiya, dapat ato itugyan sa Ginoo. Magampo kita. Ginoong Dios, naini nga takna, kami nagaduol sa imong presensya. Tuguti o Dios nga din sa tagsa-tagsa na mo kinabuhi, ikaw Ginoo ang mahimaya. Ginoo, salamat sa imong mensahe nga among nadungog karon. Nga din, dili kami mohukom sa bang tao, sanglit na sayod man kami sa kamatuoran, mao kini siya ang rason nga among ipasabot sa ubang tao ang kamatuoran, ug gamo silang bitaron paduol diha sa imuha o Dios. Ginoo, sa matag usa Ginoo karon na struggle Ginoo sa ilahang kasing-kasing, sa ilang hunahuna, sa ilang mga ngabil Ginoo. Adin dali ra kay sila mo hukom sa uban, dali ra kay sila mo libak sa uban, dali ra kay sila mo buhi og istorya sa uban nga mga maot, mga bati nga istorya o Dios. Ako Ginoo nagaampo, naghangyo sa gamay na nga pabor. Hikapa Ginoo ang tagsa-tagsa na mo kasing-kasing. Hikapa ang tagsa-tagsa nila kasing-kasing o Dios. Nga din ana ang kausaban Ginoo sa ilang kinabuhi. Nga din hatagi kimi kinaiya o Dios nga din among makontrol ang among kaugalingon. Tuguti o Dios ang matag-usa, nga diin mahinumduman ka namo, nga diin mahinumduman namo nga kami sa una, gikan pud mi ni ining mga butanga. Nagbuhat ug naa sa yanang sa pagpakasala. Apan giluwas mo kami o Dios,
tuguti nga ang matag usa ang among pagabuhaton, ang among tanan nga masulti, mga pulong nga mogawa sa among mga ngabil, mga pulong nga mao'y makapahimaya nimo o Dios, mga pulong nga mao'y maka-encourage sa mga tawo nga moduol sa Ginoo. Dili mga pulong nga mao'y rason nga ang tawo mo palayo kanimo o Dios. Tuguti Ginoo ug ikaw Ginoo padayon magapanlangin sa matag usa. Salamat sa imong nga pulong, salamat sa tanan. Ang tanan dungog himaya amo lamang isalig kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.